Gitataw ni Cebu City Acting Mayor Alvin Raymond Garcia nga 100% na nga andam ang syudad sa pag-host sa Palarong Pambansa 2024. Taliwa ni ini sumani Garcia nga padayon nilang susihon ang panginahanglanon sa mga tinun-ang atleta. Alabi na nga ang supply sa tubig sa ilang mga billeting quarters o ang pagmonitor sa presyo sa mga panaliton aron dili mabiktima ang mga delegado sa mga overpriced nga mga gibaligyang produkto o pagkaon. Samtang duna usay gipang deploy nga mga pulis og tanod sa barangay sa mga billeting areas aron pagsiguro sa ilang seguridad o kaluwasan. Nasayran nga kagahapon giduaw ni Garcia ang mga billeting quarters. Dinatagbaw siya sa iyang mga nakita nga pagpangandam sa mga eskwelahan. Lakip sa iyang giduaw mao ang Tejero Elementary School nga giokupahan sa mga delegado sa Calabarzon. Sa Patera Elementary School nga gipuy-an sa mga taga-BARM o BARMM nga delegado ug ang Mabolo Elementary School nga giokupahan sa mga delegado gikan sa Cordillera Autonomous Region Concar. Giduaw usab ni Garcia ang Lahog Elementary School, Labangon Elementary School, Tisa Elementary School ug ang Don Vicente Rama Memorial Elementary and High School aron pagtino sa kahimtang sa mga atleta ug delegado. Nasayran og mga adlaw na himuon ang opening ceremony sa umaong multi-sports event. Morning Cebu!